Guys, ako maapos. Love. Hi, love! Ali, lingkod. Pagdali. Good day. Hello, love. Ako lang dito, love. Alab, kanang date mo? Oh. Ha? Oh, mag-date ako. Pag-date ba? Oh, lagi ato sa kuan. Pantalan yapon? Ha? Pantalan. Pwede na sa atin. Oh, ato mga unsa oras sa tama ato? Kanang kuan. Panahapon. Man panahapon. Panahapon. Kanang mulakaw sa kulab ha. Sige. Ato sa ko sa ato amiga. Oh. Ha? Kay mo lakaw po ko. Sige. Jumega! Jumega! Sulod na lang ko ritso. Unsay ayo, unsay ato, unsay tuyo. Unsay ato? Nakoy tuyo. Kailan man jud sa ato? What's up? Nako ro kay gilakaw ay kay sexy magay ka. Mag-date unta lagi mi sa kong uyab. Sige lang mag-date oy. Susya. Pero Jumiga, Okay. mag-date unta mi. Kanang pero pwede mangayo kog advice nimo daan. Mag-date lang nya. Mga ipag-advise. Unsa na gud taong ka? Kanang Mag-date pa simple man ka na mag-date good. ay saba ha. Ay Wa saba. pa gani ka kay istorya din ako musaba. Unsa man? Di ba kanang kailan man kan si Sir no? Katong amigo na to. Katong gwapo? Ano man? Saryo. Lagi. Kanang migam na tulo. Si Sario daghan kay tug na crush ato sa una, di ba? Na? Mao lang. Ay, Kanang ano man? unsaon ako pag istorya niya nga baho siya ba in positive way. Bahog ba? Kanang di siya malain ba? Ay, nako nimo. Simple ra kay na, oy. Saan man? Palit ra kag toothbrush. Oo, nya. Imor na siyang kanang, sa gito nga nato ng igardol gani? Listerine. Oh, mao na siya ikuan nimo. Dayon kana ganing patutbrush jud siya magbayo. Oh, Nya, di siya malain na anong hala dili pod. Oh, dili man sa kami nga baho kag lab. Mana ra man ka nga kanang lab mamalitag ko ang lab. Ana ra ba? Pud minga style ba? Kasi may baho ba? Iya. Hala namin na kawala. Ingon gani ko nimo nga si Saryo no. Si Sario? Uy, bago ka ba? Musakay ka, basta boy mo to. Baho dyan ba pa di ay? Ano, agay? Sario eh. Patuloy lang eh. Ano, nagtula na din mo. Nagtula na mo sa. Kanang kaiwan man ka. Perte dyan ka. Siyempre, uyab, good. Tismusa, gini mo eh. Kawat ni ulan na oy. Mas manis jumiga oy gihapak man ang ulan puting baho ah. Ano si Sario? Yo, best. Nayapak mo ni siya eh. Oh no! Sar! Mang. Saan sa tuyo ni mo? Namsag ka dari oy. Ay, soroy-soroy ra ka. Milagro kay nalaag tag sa rabaya ka mo suroy nga re. Oh, may gani wa ko abtan na buwan. Sa may ato. Nako lagi tuyo nimo trio puryo. Pagdali oy gusto imong tuyo ay kay kadali ko. Kanang saan mo pag istorya ang imong uyab day nga kanang bahok siya ilok ba in positive way nga dali siya ma-hurt. Bahog ilok? Dambing bahog ilok? Ay, saba dia good. Di ba unsa man istorya. Hala. Bahol ka kabantay ka ng waknet. Naglupad ano. Agabihan naman tas dambing kauwog. What's up? Kanang ina positive way no? Positive way. Kanang dili siya masakitan ba? Mo gani. Imo siyang mag-date mo niya. Mahapit mo ganmol. Manuroy mo didto niya. Paliting nga tug Rexona og mahalan ka sa Rexona. Pwede ra tawas ka tuging bato. Pagka tawas ba makaputi pa nas ilok. Manunod ka? Oo. Di okay ra ginay ana. Dili siya kabantay ka ana. Ano palitan Rexona? Dili oy kay siyempre. Ay, mapalit ko Rexona, mapalit sa palitan sa nako sa Rexona niya katong pambabae ba. Pagsa mo para dili kay siya makuansa. Oo nya. Nako na panora na mo. Parehas malamon dambing ay. Ha? Lay! Ako na is turbo mo diri nako. May mo kay manamon. Mag-date mo ako ani. Sige mari na ko. Salamat ha. Lakaw na ay. Salamat ya. Agay. A few moments later. Wala na oy.
Hi, love. Uwan man. Alab. Ni nakalitan ra ko. Kanang kuyog talab adto ta sa Grand Mall mamalita og Asa? Listerine og mga mahalon nga toothpaste. Para nimo. Ah. Ha? Love. Oo. Halab. Hindi na mag-date na to, love. Ano ka, love? Limuot ra kay na. Limuot kay ba? Okay. Uwan man, love. Oh, manan oh. Pandong nandiyan na. Pandong lang. Pandong lang. Kuyog tara ato taron mall. Ha? Ato taron mall. Mall? Hmm. Mag-unsam ta? Sorry good. Nya kanang love kanang Unsam man, love? buog ilok. Dili man. Aw. May pa ko di ko bahog ilok. So unsay but pasabot mo labaw og ilok? Ha? Dili baho oy. Perting baho ah. Grabe sa galab, oy. Nalagi lang oy mga tana ba kuyog na lang tana, mamalit na lang tag para sa kuan. Para baho sa baba o para baho sa ilok. Ha? Ikaw kuan lang oy. Pagpalit ito kanang kuan. Kanang tawas o kay kadus naman na. Grabe sa galab, oy di sa ko bahog ilok kab, oy. Dili bitaw baho, perte laging baho ah. Muti oh. Lagi. Ayaw po gingana lang, dugay na nun tayo, karon nun, maingon kay ngana noon. Alang di naman makayag yun. Sa una baho pa karon Wala na gani ko ni naingon nga baho kag baba. Pwede ko baba. Okay ra nang baba, imuha yung pako perti mang baho ay nag-anaan mo nagdeng hunat ni moglupad. Sus, baba. Dili lagi ko baho gasan ko tanana. Koyog tanang. Samantala ng ilok ka. Oy, unsa na? Ilok na o pako sa kwaknit. Sam na oy. Maligo gani ka. Dapat imuha sipgan maayo ka ng hurot ang may kay 99.9% germs free na. Ikaw undasan. Imo tan nag maayo ya. Gargol kag maayo. Pwede sa gabaw baba. Okay ra nang baba kay dara mag-ana nya kana. Inaggakos-gakos na to ba? Ang ilok ba mo mag magkaraang kabog. Kanang tagsar mo gawas ba? Sus kanang bitaw kabantay kanang kabog sa unang panahon nga dagko kayo nga naasa kanang sus. Nag-ana-ana ba? Kwe! Sus, ikaw magkuy, bawa man sa gagbaba. Dali